lang ako guys. Ning, tinadong. What's up guys? For today's video, mamuha kami ng mga tilapia. Yo, tilapia. Doon sa pananang. Kasama natin, Hunter Joey, Kulot, Victor, Paul, Piras, ang Ayong. At ito ang Ilocano Hunter. Hunter friend guys, stay tuned. Basta dalumout, kaduna. Ang guys, naglalagay na si Uncle Ayong. Nang lambat guys. Diyan ka Jebo, diyan ini ko pala. Butit. Para tunog na sa tingin ko. Diyan pag sa edit ko lang. Ito yung lambat guys oh. Oy. Lumlumot. Ano sila guys? Oh. Ginamit yung parispis dito ah. Si Francis, Joey. Ay, nakadalan ka dumay. Lamang na balita ka nay. Mas ko na balita. Ni, nagadun niya ni. Ang kay tadur nga tadur ta. Kasi na balita ni. Namulo ya tay. Namulo ya nay. Okay na ka. Yo, nagadun niya ni. Hala, shit, nakataado. Guys, ang dami. Mapunong. Punong-puno guys. Serte na naman to guys. Nagpapatay na sila ng ulo. Grabe, pumuti na oh. Nagdadak ka lang pa yan eh. Tignan natin sa kabila. Sa kabila. Tumahan dito. Eh, ang dami guys oh. Grabe, ang lalaki. Native lang sana to kaso lumaki ata sila. Matagal namin hindi kumuha. Why? Ni, kanam sa mo gamin. Nagadudjay na melmelan. Hey! Hey! Patingin, patingin. Ha? Magdapa ka ni. Hey! Sas! Mamindom dati ka maya pa eh. Na. Kadangin tapusutan tayo. Parte namin atalo mo. Nagpapatay sila guys. Na ano yan, ulo. Medyo na amadre. Eh, pang may day ko lang. Ay, chichido siya eh. You did it. Wait ah. Hindi lang ako guys. Ning, tinadong. Swerte. Swerte. Ang lalaki guys oh. Good size lang. Oh. Ang daming lumot ba? Kuya nagtayo mo ata. Eh? Unang lapag guys, napakarami na. Hmm? Hmm? Apa na tinag? Na tinag? Kulpay po si Bibyog po. Hmm. Punong-puno na. Di pa pumunta doon ha. Madami pa doon guys.
Handa natin nagsigit lagi dyan. Nagad-adaw tantan-aw at pwede dyan. Kanter pala. Awa, nagpapuro. Kinuha agad yung lalagyanan oh. Uy, Nagpusot tayo sa kapis. Kapis na naman. Ano? Binong. Oh, ang kay manang guys. Yawitan ka daw, yawitan ka. Ay, napisit natin eh. Lang. Ni bakal ala. Saan eh? Adot ta na eh. Adot ta eh. Ni? Istes? Oh my God. May masata. Namulmulang guys. Ito na makata. Unang lapag pa lang eh. Ang dami na guys. Grabe naman. Sinerte. Goldfish. Ay, burasi. Smell the fish guys. Matinik yun. Madaming tinik. Hindi tayo magtatanggal. Tumalab yung ano guys, yung Paris space. Yung ginagamit natin pang ano, panghuli ng banak. Ito mga kanter. Pinakamahirap na part. Yung magtanggal ng mga kuha. Yan o. Tatanggal na sila. Ito. Ano yung kumtat? Punong-punong to. Punong-punong. Isa. Tatanggal pa sila dun. Dalawa. Tatlo. Apat. 5. 6. 7. Yan o. Hugasan yung lambat guys. Para lapag ulit. Kawanan guys. Namili ta kuan, namilitin. Eh. Lublidog. Oh, wala na, lumot-lumot na ang lambat, guys. Oh, nililinasan na. Ayun, nalinis na, guys. Doon na tayo sa taas, Tong. Honday day. Oh, malinis na. Doon na tayo ulit. Ang daming fingerlings guys na maliliit na tilapia. Grabe oh. Napakarami. Kung nakikita lang sa video, napakarami. Ayan sila guys. Ninay, nag-rubber. Pasurungan. Tulid ka pa ya. Ha? Nay. Tapon naman ang guys. Punong-puno ulit guys. Awa na, dalam unay. Saan eh? Oh! Yun o, napakarami guys. Oh. Oh guys. Punong-puno guys. Ulit ang nalumot niya. Punong-puno kanter. Hindi na nagdagyamaysan eh. Oh, namumulot na si kanter kulot to. Awan. Ano magwantanan guys? Tigpidot tayo. Awanan. Ala.
Yung nahulot guys, wala na. Hindi na kinaya. Na, anin? Tatapid na. Ano mo na ala. Ito pa. Sana to. Lebih paglis. Satu. Lilinisan ulit guys. Madami na yung natanggal. Ayan o. Malalaki pa. Kinain. Ito o. Natanggalin ulit guys. Mamaya ulit. Pang ihaw guys. Naturado mo na ito. Slow motion mo kanong ano. Pas kami. Kalamansin nga nakarug. Ah. Amo ni. Tapon-tapon. Pang pala sa'yo. Oh, sabi. Oh guys, asin. Asin guys. Pas mo na ka ba siya? Sarap yan. Gusto daw yun. Ito na guys oh. Marami kaya Ang ihaw. Ang ihaw. Bagoong. May bagong na. Bagong piras. Tri, tagaw na ni. Panap eh. Ito tayo, kita pa rin. Panap eh dati. Hindi mapirsa yung bagong. Pero saya mo. Ay, kalat namang kwatikwan. Kiwaro. Oh, maklok. Tayo video nga. Ayan. Pangatong masih. Yan yung ulam guys. Oh. Oh. Sitik ka muna yung ta. Awan na nga malasin na nakakalikod. Anong padano madre eh? Tapi di ba ag-play? Di magulo. Ano makatudok tayo ni? Ating ang palitatapon kami na. Nyam. Pero babati mo tayo ko na eh. Nay! Amo na gumaraw ani. Madan naman ti kami tatlo. Ingatong kami. Babang padibo ah. Mas palang. Oh! Ito ni. Kapit na pag-uong kulong may gram. Katahanan. Pahit niya. Wow. Eh, pag-testa ko tayo. Ano ba ga? Saan tama abot na ata pagkalkalban niya? Tempat tuksa. Wow. Bago susubik to pati ito na ito eh. Diba? Bumbat pa dati. Kanin daw, nakaupor kay Pai. Pinagantay dito na. Ano pa pumastil yan? Kain guys. Bintang ulo na ito na. Hindi mo ha? Ah, man alin ka ni?